Adunay duha ka matang sa balita ang buot natin na inyong masayran may kasaha sa kahapunan. Ang isa ka balita o kining ikautan ka balita. Ang ikaduha ka balita, usa ka maayo ka balita. Nagsuon, kung ikaw walay Diyos sa imong kinabuhi, ikaw maimpyerno ngayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 3:23. Nakasala ang tanan kung nahilayo sa himaya sa Dios. Kung mayroon ka nakasala ang tanan, hindi ka karon sa kahaponon, walay bisan sa tanan mo, walay sala. Bisan pinsa pa mga kalkuladuha pagpaila, wala sila'y sala. Dili na tinuod. Ingon ang pulong sa Ginoo, nakasala ang tanan. Kung tanan gani, walay bisan isa, walay sala. Except lamang kay Jesucristo, kaya ipadala din sa kalibutan, kapin 2,000 na katuig ang mga milabay. Dalamang ipadala din sa kalibutan, nga walay sala. But the rest, gikan sa talang tao sa Biblia, na halakan sa Ginoo, kung hangtod karon mga panahon na, o sa maabot na panahon, kanang tanan na mga tawanan, adunay sala. Kung kasayon sa kamo, na ang bayad sa sala, kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Roma 6:23 suon, na ang bayad sa pagpakasala, kamatayon. Amen. Musugod ka kung sa dili igsuon, kung ikaw magpabilin na magpatuyang o magpaganos diha sa sala, o resulta gayon kana siya sa kamatayon. Kung sa kamatayon, kamatayon espiritual. Kung may nguntag kamatayon espiritual, Biblia nagsukit na adunay duha ka klase sa kamatayon. Ang una nga kamatayon, walay makaikyas nini. Physical na kamatayon. Mabata ka man, matigulang ka man, mamahayong ka maglawas, maadunahan ka man, o mahimong kabos. Mamatay ikaw. Makasinati kita niining una na kamatayon. Kamatayon physical. Pero sa ikaduhang kamatayon igsuon, pwede ka makaikyas niining. Kung sa maning kamatayon sa ikaduha, kamatayon spiritual. Ang kamatayon spiritual, o kining pagkalaglag sa imong kalag, diha sa kalayo na walay pagkapalong, nag-ingon sa Biblia. Kung ikaw walay pagpakabana sa imong kalag, o walay pagkalikod sa imong mga sala sa kinabuhi, o pagdangog diha sa Ginoo, sigurado makasinati kagayon niining ikaduha na matang sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo sa gipadayag 20:15, ang kanang kasangalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, itambong ngadto sa linaw ang kalayo. Okay, ang ikaduhang kamatayon. O walay lain na alternatibo niini, aron ikaw maluwas niya na gawas lamang kay Jesucristo. Igsuon, walay lain makaluwas kanimo. Dili ang imuhang pagkamaayong tao. Bisan unsa pa nimo kamaayong tao, bisan unsa pa nimo kabuhutan, dili na makaluwas kanimo. Kaya ang pulong sa Ginoo, kitang tanan nakasala ug nahilayo sa Dios. Ang imong mga matarong dili na mo'y hukman sa Ginoo. Ang atong sala mo'y hukman sa Ginoo. Dili katubang nimo sa Ginoo, dili pangutan kung kumuhutan ka. Tungod kay ang i-judge sa imuha, ang imuhang pagkadautan. O ang pulong sa Ginoo, nag-ingon sa Isaiah 66:4, ang atong mga maayong pinuhakan, sama lang kini o trapo at ubangan sa Ginoo. Isa'y nakailaw trapo doon ka. Natay mga trapo diya sa atong mga balay. Natay trapo sa atong mga sakinan, sa atong mga motor. Kung sa'y tanaw na sa trapo, di ba hugaw? Kung atong mga maayong pinuhatan, batong pa ni Propeta Isaiah, trapo lang na siya at ubangan sa Ginoo. Sa kahugaw. Kung kay dili, di mo pwede, ipasikat mo lang tubangan sa Ginoo na ikaw sa kamayong tao. Natapos ko na niya, kasundan dito sa langit. Ikaduha, kung nagtuo ka, ang imong reliyon, makapalangit kanino sa iyong kaigsuon. Walay iglesia na makapalangit sa katao. Gusto mo masayaran kung gano'ng wala? Kaya kung doon na tayo reliyon, o denomination, o simbahan na makaluwas kanino igsuon, dapat wala gisulat ang Juan 3:16. Dapat gimando sa Ginoo. Nagihigugman ako ang
16 ka niingon, kay gihigit man ako ang kalibutan, o tungod niya na, akong ipadala ang akong buktong anak. Aron ang anak na bubuo ka niya, dili mamatay, kung dili makabaton, o kinabuhin walay katapusan. Ganang kinahanglan kaya ipadala yung buktong anak. Kung ang imo di ay reliyon, kung ang ako di ay reliyon, kung ang ato di ay denomination, makanila sa ato. Ganang kinahanglan kaya ipadala si Jesus Cristo sa kalibutan. Kung kaya kasulatan sa pudlo, o walang layo sa kaluwas sa limo. Si Jesus Cristo lamang. Ang ikaduhang balita, hilingog ba ka sa Ginoo igsuon? O kana ang usa ka nindot na balita. Supposed to be, kita ang mga matay espiritual. Kaya kita tanan makasasala man. Kapag ang good Diyos, hilingog ba ka sa Ginoo? O tuwan sa iyang dako at kupla sa tuwa, iyang ipadala, dili ang simbahan, dili ang reliyon, dili ang denomination, dili ang mga partner sa mga kasimbahanan, kundi si Jesus Cristo. Ikaw ang kasahon sa pulo sa Ginoo, sa 1:3:16, kay gihigog pa na ang kalibutan, o paunaan ko Diyos, kinsang kalibutan, ikaw, ako, itong tanan, kita ang kalibutan, na kinahanglan luwason sa atong mga sala. Ihigog pa na ang kalibutan, o kumod niya na, akong ipadala ang akong bugtong anak. So, kapin 2,000 na katuig ang milabay, ipadala si Jesus Cristo sa kalibutan. Bawal yan paaga sa iyong dugo niya sa cross, kaya maulang na ang bugtong pamaagi. Aron ikaw mo ako maluwas. Pero igsoon, dili mo pasabot na human di maagas ni Kristo yung dugo niya sa cross, human siyang nagipatay niya sa cross, automatic luwas ka. Dili igsoon. Base pa misinterpret mo nga, Pastor, pwede na diay ko, hindi mamalagan sa Ginoo, kaya nagpakamatay naman diay si Kristo sa kuwat. So yun, kinahanglan nimong dawaton, tuon sa Iso Kristo, niya sinong kinabuhi. Ang Juan, 1:12, ang sunod Ginoo, ingon ang ulo sa Ginoo, sa tanan, maminawat, bisuo, sila ginatagan o katungod na mahimong mga anak sa Diyos. So, kung ikaw mudawat, buto, kang Iso Kristo, ikaw, makabaton, o kinabuhi, walay katapusan, o paunaan ko Diyos. Pauna ang buktong pamahagi, na ikaw, makasunod sa kingharian sa langit. Ingon ang Juan 14:6, ako ang dalan at ang kabaturan. Isa na kingon ani. Ang religion ba? Ang church ba? Ang denomination ba? Ang order ba? Nagingon ani. Kundi si Jesus Christ, sa Juan 14:6, ako ang dalan at ang kabaturan. Walay makaadto sa pamahan kundi pinaagi ka nako. Walay makaadto sa iyang pamahan kundi ko ang Jesus Christ. Kundi mudawat ang Jesus Christ. Maging istorya ka ni President Ferdinand Marcos. Dili ka atubawon ni Ferdinand Marcos kung mudayrik ka sa iya. Kinahanglan ka muagi o iyahang sekretary. Magpa-appointed ka sa iyang sekretary. Inaanak atong pag-adto sa langit. Kung gusto ka pag-adto sa langit, nawata si Jesus Christ. Tuwas ka ingon na imong bugtong at Ginoo ug manluluwas diha sa imong kinabuhi. Ako nang gikaingon, walay laing dalan para muadto kag langit. Dili ang relihiyon namo. Nami diriya, dili aron ko presenta ang among grupo, kundi dili na ako diriya ang akong grupo para ipresenta nako ang Jesucristo na mo'y bugtong dalan para muadto kag langit. Wala kay lain paagi niya. Grabe mga nagpudlok, pinaagi kanila, pinaagi silang founder, pinaagi silang church, pinaagi sa ilang mga tradisyon ng mga tinuan, makapalangit kanila. Sumpak na sa gitudlo sa Biblia. Kana, magtutong mo ng Biblia. So, unsa man ang angay nimong buhaton, aron makaangkon ka kung kinabuhing walay katapusan. Sama sa akong gingon kanina. Juan 1:12. Sa tanan midawat, mituo sila gihatagan ug katungod na mahimong mga anak sa Dios. Kung dawagon nimo si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, uuhan nimo siya. Ikaw, makaangkon ka ug kinabuhi walay katapusan. Isikon ka na ikaw anak sa Dios. Efesos 2:9 nag-ingon, pinaagi sa pagtuo kamo naluwas ug dili pinaagi sa inyong mga binuhatan kay aron walay bisan usa niini nga makapasigaw. Sukod, kung mutuo ka sa Jesucristo sa imong kinabuhi, ikaw maluwas. Dawata si Jesucristo sa imong kinabuhi, inulsuli ug biyay ang imong mga sala. Isugid sa Ginoo ang imong mga sala. Kaya ang Dios andam ang pasaylo sa imuhang mga sala. Walay gingon sa unang Juan 1:9. Ang Dios nato just andam ang pasaylo sa ato ang mga sala. Na kung ikaw mudango,
usugid sa imong mga sala sa Ginoo, automatic pasayloton ka sa Ginoo. Busa, nitagda karon sa kahaponon, kung gibati nimo igsuon, ay ikaw gitandog sa Ginoo, gitandog sa balang espiritu, ang iyong pika na mag-ampo ka, ingini nga pag-ampo na buot na kung i-ampo kanimo. Kay mao kini ang bugtong pagi na ikaw makasunod sa kinharian sa langit.